Magpinirmahay og kasabutan ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang Archdiocese sa Sugbo alang sa repair and restoration sa naguba nga Nuestra Señora del Pilar Parish sa lungsod sa Sibunga nga naguba human sa bagyong Odette. Gihingusgan ni Gobernador Gwen Garcia ang pagtrabaho sa maong restoration works tungod kay giila ang maong simbahan isip national treasure. Gani human gikuso-kuso sa bagyo ang lungsod sa Sibunga, nagpadala og mga eksperto ang Kapitolyo aron ma-assess ang kahimtang sa simbahan ug nasayran nga dako gayud ang kadaot sa atop, sanctuary o frescoes o kisame sa simbahan. The urgency here cannot be underscored. If we talk about the NCCA, kung maghuwat pa ta, samot ni kadugay. And since this is already a declared heritage treasure, doon naman ni Iguana? Doon na black. National Cultural Treasure. Doon na siya treasure? National Marker. Cultural Doon na siya marker. Under the local government code, I can invoke the general welfare clause so that we can immediately act. Samtang ang Archdiocese sa Sugbo mitabang sab sa temporaryo nga pagtapak og GI sheets ug pag-assess sa kadaot aron masugdan ang pagpaayo. Few weeks after sa Odette, sa Baguio, mga less than 2 weeks, amo na rapid assessment ang mga simbahan sa South with a particular concern sa Sibunga. Kunya, of all the church in the South, ang Sibunga yun na-injured yun o grabe ka-damage, no? Both the structures of the church and the convent. Kunya, kay akong ipari-assess, kay katumagong assessment, rapid assessment, di naman to null and void naman to kay dakhan ng kayong panahon nga ning labay dako na kayo kalainan ang maong sitwasyon sa Sibunga. Aron dili na malangay ang pagpaayo ug malikayan ang mas dako pa nga kadaot sa simbahan. Ipasaka ni Garcia ang maong tahas gikan sa parokya ngadto sa Archdiocese. So, mainta, ato nang i-elevate to Archdiocese level na. Doon na lang, mas paspas pa ta makalihok. Kay kung we leave it to the parish, basin hinoon maguba na ginoon sa mo, mas dako ng damage mo. Kunya kanusa. And how can we be sure na sakto ang dagan sa pag-restore? Kahinumduman nga sa pagbisita ni Hungarian Ambassador Tita Nila Toth ni adtong miaging simana, mipadayag siya ngadto kang Garcia nga adunay 1.4 milyones pesos nga pundo nga gihatag ang Hungarian Embassy ngadto sa Cebu Caritas alang sa pagpaayo sa Nuestra Señora del Pilar. Ang maong pundo maoy unang gamiton sa pagpaayo, samtang ang uban pang gastuan ang Kapitolyo ang musagubang. Hayan nga sunod simana, magpinirmahay og Memorandum of Agreement ang Kapitolyo ug Archdiocese ug magpadala og eksperto sunod simana aron ma-assess kung unsa ang mga kinahanglan sa pagpaayo sa simbahan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.